Ayaw ko pugngay ninyo. Muambak na dyan ko dire. Naara mong motor ni Bayaw? Asa mong guro mo ni parking sila yung turnuhan? Oh, gibili na ba pong yawi? Ay, murag gaaway mo to sila gabi ni ate. Wala ka rimit sa pumasahiro gahapon. Kung atuos pa rin Romel be. Asa guro ron? Gawas turnuhan oy. Wala may pasahero. Wala pa Diyos paring Gabriel. Pre, kita gani Bayaw pre? Wala gid pre. Wala ko nakabot. Ikaw magigdala ng motor. Di mo ko pre kay gibilin mo gud yung motor dito sa walog pre niya. Narang yawi ba asa gururong rag-away bito silang ati gabi eh. Nangita ba ko sa hayayan sa mua pre kay magtumod niya kog baboy niya. Kung tanaw na ko dito wala namang PC dito basta gigamit guro ni Bayaw. Wala ka to nangumpay pre. Ah, unsa may kumpayan to niya nga iro ra may hayupan sa ilaha? Baan na jud ko ani preda. Nagdalam kag PC ug gaaway sa mong ati gabi eh. Mao jud nay pangagpas ako pre. Na kay idea na pre asa mo sa bayas Bayaw nako. Nami tambayanan to pre atong bayanan nga iskina dapit ba. Ato na ko sulay pre. Sige pre, adto na to pre. Sige pre. Meanwhile, Pusla mi kung kinabuhi nga wanay pulos. Nagpa akong kluon eh. Ako kining gamiton siya sa pagkutlo sa kinabuhi. Ug ako kining gaid sa kuwayan. Total wala na may nagmahal ako. Ug karon ako na ning gaid sa kuwayan. Oh no. Ug din hinay gyud matapos akong kinabuhi. Lord, pasalua ko Lord. Ug din hinay gyud matapos akong kinabuhi. Wanay mo pugong diha. Plat, wambak ako. Piste ning kinabuhian, alang-alang pa jud ko. Bayaw, Bayaw. Pre, pre. Bayaw, pre. Muslam ni kinabuhi, musaktan lang ko ring kuwayan, agug ato kumabak sa babaw. Lagi kumalang-alang ane. Sus, daan palagi ko. Ug pagkamatay gis Bayaw. Ug pagkamatay na ka Bayaw. Naog diha pre. Dili ka kamalang-alang ana. Pay mo naog diri, di pa kamalang-alang na mo. Dili ka muna og diha kay bunalan ti kaning tabla.
Ayaw, bayaw, kay sakit kay bayaw. Medyo ka mo naog, ha? Ingon ka, magbigti ka. Nganong nanggunit pa man ka, hadlok di ka matagak. Nganong dili man ko manggunit, nga sakit man kay matagak. Tugam, kag bigti, hadlok, di ka mamatay. Logra! Naog lang ko kay gigugma man ko ninyo. Salamat kay pre, biyaw. Inyo kong gigugma. Ano? Ano nagbigti, magagagmay po mo kayong mga bata. Ang juga utok. Wala pa ba ko kubulas mas torno ha?